Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og Happy Sabbath. Ang atong hilisgutan karong Mayo 23, giuluhan og ang iyang exception. Ang atong teksto makita sa buhat 10:47. Aduna ba'y makasalanta sa tubig aron dili kakabautismuhan sila nga nagdawat sa Espiritu Santo sama kanato? Kapaglaom, ang tagsulat nining devotional nagaingon, ako adunay pribilehiyo sa pagbisita sa karaang Cesarea. Gitukod ni Herodes nga bantugan o ginganlan agi pagpasidungog kang Cesar Augusto. Kini usa ka impresibo nga lungsod sa baybayon. Daghang mga istruktura sama sa karaang Romanhong amphitheatro ug ang aqueduct nagpamatuod sa maaswagong katilingban niini sa panahon sa bag-ong tugon. Mao kini nga lungsod nga ang usa ka senturyon nga ginganlan og Cornelio nakakita og usa ka kapanan-awon sa usa ka manulunda nga nagsugo kaniya sa padala og usa ka tawo ngadto sa Joppa, usa ka lungsod nga 38 ka milya sa bagatan sa Cesarea aron kuhaon si Pedro aron iyang ikapatin-aw ang ebanghelyo ngadto kaniya. Buhat 10:8. Diha dayon gipatawag ni Cornelio si Pedro kinsa nagpuyo sa balay ni Simon nga magpapanid sa Joppa. Sumala sa atong gisgutan kagahapon, ang Dios kinahanglan nga makumbinser kang Pedro pinaagi sa mga panan-awon ug sa tingog sa Espiritu sa pag-uban niini nga mga tawo. Bersikulo 9 taman sa 20. Sa Cesarea gitigom ni Cornelio ang iyang mga paryente ug suod nga mga higala ug si Pedro nagwali sa ebanghelyo ngadto kanila. Unya ang Dios nagbuhat og usa ka butang nga sa naandang pagkahanay nga nakapahinganga kang Pedro ug sa tanan niya nga mga kauban. Samtang si Pedro nagsulti pa niini, ang Espiritu Santo mikunsad diha sa tanan nga nakadungog sa pulong. ug ang mga magtotoong may circumcision nga nanguban kang Pedro nahingangha nga ang gasa nga Espiritu Santo gibubo man usab diay diha sa mga hintel kay sila nakabati man sa mga hintel nga nanaglitok sa laing mga pinulungan ug nanag-ambahan sa Dios. Versikulo 44-46. Unya si Pedro nagsugo nga sila pagabunyagan. Wow, inyong nakita uban sa mga pananawon ug sa tanan. Si Pedro dili paghihapon andam sa pagbunyag sa mga hintel ngadto sa komunidad. Busa giunahan sa Dios ya. Sa buhat ang hanay kanunay ingon niini, ang ebanghelyo ni Hesus iwali. Ang mga tao mabautismuhan ug ang Espiritu Santo mupunsad kanila. Gawas lang niini nga higayon, gipili sa Dios ang mga hintil ug kinahanglan nga mogawas sa naandang paghanay tungod kang iyang kaugalingong katawan dili andam sa pag-ila sa iyang pagpili. Ang Espiritu mikunsad kanila una ug unya sila nabautismuhan. Kapag laom, ang Dios na higugma sa tanan ug kanunay nga nagapili sa mga tawo nga wala giilang apil. Kung ikaw gibiyaan gikan sa sulod nga grupo o gisultihan nga kinahanglan nimo ang magbago aron mahigugmaon ka sa Dios, hinaot nga kini nga istorya magkumbinsi kanimo nga ang gugma sa Dios wala na ilalom sa mga babag sa tawo. Magampo kita. Diyos, ug may gugmaon na mga man sa langit, salamat nga imong gipapil ang mga hintil sama kanamo sa pakigambit sa kaluwasan ug sa imong gugma alang sa tanan. Tabangi kami Ginoo nga magbago alang sa imong gingharian, gitagana lang kanamo sa ngalan ni Hesus. Amen.